Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, labi na karong panahon sa pandemya, tunay mga reklamo nga nadawat ang mga konsumidor sa lain-lain nga mga power utilities, labi na mahitungod sa ilang bill, mga kapuso. Mga itagkatin-awan karong buntaga kabahin niini gikan sa Energy Regulatory Commission, makauban nato karong buntaga ang ilang head sa Visayas Area Operations Division, Attorney Joel Bontuyan. Good morning, Attorney Joel. Good morning. Thank you so much, Attorney, for joining us this morning. Kumusta, Attorney? Ubay-ubay na ba mo mga reklamo nga nadawat sa atong mga consumers mahitungod labi na gyud kining kontrobersyal kaayo nga pagsaka sa ilang mga electric bill? Doon na tayo ubay-ubay nga reklamo na dawat. Dili ni siya normal sa kasagaran natong gidaghanon nga madawat nga mga reklamo. Unsa kasagaran, Attorney, ang mga nature sa ilang complaint, Attorney? Kasagaran niya ni mao ang gitawag nila giterminohan nila og bill shock, no? Katong kalit nga kuno nga pagsaka sa konsumo sa kuryente ug katong sa ilang bayranan sa kuryente. Kadaghanan ni ani brought about sa katong sa pandemya, no? Nag-lockdown ang Metro Cebu sugod niadtong Marso hangtod sa Mayo. Unya niadtong mga panahon na bali duha ka buwan nga wala mabasa ang mga metro. So kung wala gud mabasa ang metro, ang rules sa ERC niya na kanang atong gitawag og Distribution Services and Open Access Rules, nag-allow na siya sa mga utilities nga mohimo og estimate. Kay naaman na sila mandato nga kada buwan kinahanglan nga mobil gid sila. So bisan pag dili nila mabasa, they have to serve the bill sa mga konsumidor para ang mga konsumidor na ay makita kung pilay ilang konsumo. Pero galing lang kay wala man mabasa, mauto nga gi-estimate. Laktod pagkasulti, bisan pag usa ka tuig nga dili ni siya basahon, inigbasa niya na human sa usa ka tuig pananglitan, ang makita ang katog yung nakonsumo sa sud sa usa ka tuig nga wa siya mabasa. Galing lang ang nahitabo karon tungod lagi sa pandemya, summer pa, init kayong panahon, nga ang mga tao nas balay di kagawas. So taas-taas gyud ang konsumo. So unsay mahitabo ni Attorney tungod kay ning balik na og reading hilabihan kataas ang bayranan, ang bill mo nang nangashock ang mga konsumidor. Buot pasabot, Attorney, bayaran gyud nila or magdepende gyud ni sa actual reading kung dunay mga discrepancy unsay mahitabo ani? Ang gihimo sa mga utilities nga gipang-disregard nila ang katong mga estimated nga mga buwan. Tungod kay murag na imbis nga makatabang naka-cause sinuunto siya confusion kay estimated usually ibasihanan sa estimated magud ang 3 previous months. So gidisregard to siya mo na ang basihanan na lang gyud ang actual reading. Nya kini siya kung depende sa actual reading mao na gina siya ang bayranan. Of course, kung dunay discrepancy kanang gitawag nato nga murag di sa gyud ma-explain kung nganong mitaas gyud kayo, that's the time nga pwede ta mo request og meter testing, meter accuracy testing. So kung padanglit, Attorney, katong panahon nga ECQ na bayra nato niya tong estimates, mo deduct na sa pilay total nga bayro nun. Kay ang ERC mi pagawas ta og direktiba nga ang katong buwan nga naigo sa ECQ ug GCQ napundo man to sila, kinahanglan nga hatagan sad og lugway ang mga konsumidor, meaning na staggered payment scheme. So kung katong nagkonsumo og more than 200 kilowatt hours, ang ilan niadto pwedeng bayran nila sa sud sa upat ka buwan, meaning upat ka buwan nga installment. Kung katong gagmay nga na konsumo 200 kilowatt hours lang ang usa ka buwan o nga res ubos padong sa ubos, ang ilan niadto mas taas-taas nga lugway unom ka buwan. O kining installment basis, Attorney, wala additional nga mga penalties for the Wala na siya. Walay penalties, walay interest. In fact, gani katong dunay buwan nga walay reading, so dili sa ta angay mo bayad ni adto sa katong kanang allocation, kanang cost allocation sa pagbasa sa meter. Installment basis kuno na bayran na pero murag gipaningil pa kuno sa sunod na pod nga buwan. Do na may mga instances inyo na, Attorney? Ang uban niya na is kaning ang tungod sa confusion. So kinahanglan siguro nga magtamod ta sa atong bill katong actual na nga na meter reading unya pilay atong nabayad kay anha nato mahibaw-an diha kung
wa ba manubra ang atong gibayad o unya na credit bagyod sa utility. Kung konsumidor ka, attorney, doon na kay mga concerns against your power utility, of course, mo reklamo ka sila opisina, pero mamahimo sab diha sa inyong opisina sa ARC. Kung mo diretso diri sa amo sa nang i-forward ngadto sa utility nga concern. In fact, ang nahitabo diri sa Visayas, kita ang nagda sa mga complaints bisan dito sa Mindanao. So ang katong mga complaints dito sa Mindanao naasab nato. Unya kita sad nagtabang sad ta sa among opisina dito sa Manila pag-entertain o pag-resolve sa mga problema dito. Sa inyong office, attorney, kung naay madawat nga reklamo, doon dapat sa mo time frame man, attorney, kanus ani dapat ma-rectify or ma-settle gini sa reklamo? Yes, ang atong buhaton niya na nga within 3 days ang ERC mo pahibaw na gid sa imo kung unsa ang action nga among gibuhat. Most likely since ang nagkupot sa history, billing history sa konsumidor ang utility man, amo ginang i-endorse ngadto sa utility, unya maningil sa mi sa utility kung unsay action nga ilang gibuhat niya. All right, to cap this off, Attorney Joel, mensahe nimo sa mga nagtan-aw na to ron, labi na gining mga daghan kayo concerns sa ilang electric bill. Among encourage ang uban nga wala pa kaduol sa ERC or gusto nga moreklamo, email mo sa ERC. Pwede ninyong i-email diretso sa ako, no? cas.gyb@gmail.com. May daghan kayong salamat sa imong higayunan karong buntaga, attorney, sa mga katinawan sa balang sa atong mga consumers diya. Attorney Joel Bontuyan sa Energy Regulatory Commission. Daghang salamat. Thank you.